pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata o kan-a ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag mga kaigsuunan sa makausapan ni kita ni ining atong programa sa Sliced Bread, ikalima na nga Domingo sa pagkabanhaw. Ang ato ang pagpamalandungan nga basahon, kinutlo kini sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 13, 31 ngadto sa 33 o 34 ngadto sa 35. Niini nga maong basahon, kini nahitabo diha sa panahon nga si Jesus wala pa mitugyan sa iyang kaugalingon diha sa iyahang pagpasakit o kamatayon o pagkabanhaw. Apan niini mga higayuna nagtugon-tugon na siya. Usa sa iyang gitugon labing importante kaayo mao ang bag-o nga kasuguan nga iyang gibilin alang kanatong iyang mga tinun-an. Miingon siya, maghatag ako kaninyo bag-ong sugo. Paghigugmaay kamo. Ingon nga ako na higugma kaninyo. Paghigugmaay usab kamo. Kun maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. So mga igsuon, pamalandungan nato kini maong gibasa, kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. So mga igsuon, mao kini ang kasuguan sa gugma o kining kasuguan, kining paghigugmaay, mao kini ang mahimong ilhanan sa atong relasyon kang Kristo. No, sama siyang giingon, masayod ang tanan nga kita iyang tinun-an kung mapadayag nato kining paghigugmaay sa usag-usa. Ang gugma maoy mahimong marka sa atong pagkatinun-an. No, mailhan kita nga iya kang Kristo tungod sa ato ang pagkamahigugmaon. Another word for love in English is charity. Charity is our identity. No, ang pagka ang pagbuhat o paghigugma, buhat sa gugma, maoy ato ang kinaiya, ang pag-ila ka nato. Maoy atong pagmantala kung kinsa kita, nga kita, mga tinun-an higala ni Kristo. Na ako'y amigo nga misyonaryo sa China, dili siya makawali sama sa mga gibuhat nato dire sa Pilipinas. Nangutana ko niya, unsaon nimo pagpadayag sa imong Kristohanong pagtuo dito nga di man ka makawali. Ang iyang tubag ka na ako, kana lang maghimo ko unsay maayo dito, magpadayag ko sa paghigugma sa mga tao nga nanginahanglan o magsugod sila o katingala nganong ang akong kinabuhi mahigugmaon o diya nila mailhan kung kinsay ako ang Ginoo o kana ang Ginoo sa gugma. So mga igsuon, ang paghigugma o buhat sa gugma, charity, maoy pinaka-epektibong pagsangyaw no, sa kaayo sa Dios o sa atong pagtuo kaniya. Dagang higayon nga dili na gani kinahanglan pa ang pulong, no, di na kinahanglan pagtaas kay nga pagbatbat kay ang buhat sa gugma maoy klaro kaayo mas makatandog nga pamaagi sa pagsangyaw sa balaod sa gugma. Example ni ini si Saint Teresa of Calcutta. No, siya ang santos nga tingali atong nadunggan sa buhi pa siya atong nasaksihan ang iyang gibuhat. Makadasig ang iyang kinabuhi kay ang iyang paghigugma, iyang gipadayag kini pinaagi sa iyang pag-alagad ngadto sa mga labing kabus no sa ato ang katilingban o kining iyahang paghigugma, pagtagad sa mga labing kabus maoy nakatandog sa tibuok kalibutan. Bisan gani dili mga Kristiyano, dili mga Katoliko, bisan gani katong mga wala magatuo ka sa Ginoo, natandog sa iyang kinabuhi kay tungod nakita nila sa iyang kinabuhi ang paghigugma. Ingana kagamhanan kining gahom sa paghigugma, maoy ato ang mas epektibong pagpadayag no sa ato ang pag-ila sa Dios. Ang kahimtang sa atong katilingban karon, kita halos nagpuyo na diya sa sekularismo o materialismo. Nagpasabot, makalibutan nun kayo ato ang kinabuhi o mga material nga butang, kabtangan, salapi, maoy nagapadayon, nga nagapatuyok sa itong kinabuhi o
mao'y nagahatag og saan sa kahulugan sa atong kinabuhi. Apan mga igsoon, kita ang mga tinun-an ni Kristo, kita mao'y witness, no? Nga doon na pa'y mas labaw nga makahuluganon ni ining mga butang sa kalibutan. O kinimao ang ato ang paghigugmaay sa usag-usa. Busa kita magapadayon unta sa pagpadayag ni ining diwa sa paghigugmaay. No? Diha sa inadlaw-adlaw na itong kinabuhi, diha sa pagtahan nato sa kaugalingon, diha sa itong pagpangalagad, ipadayag ta sa kalibutan ang gugma sa Diyos. Hinaot unta mga kaigsuunan nga kita makapahinumdom diha sa katawhan sa labing mahinungdanong tinubdan sa kahulugan sa kinabuhi ug way lain kundili ang gugma sa Diyos, no? Ang paghigugmaay nga maoy gibilin niya nga kasuguan alang kanatong tanan. So mga igsuon, tingali agi pagpamalandong, pangutanon natong atong usag kaugalingon, kita usag-usa kanato, unsa ang pamaagi sa akong pagpadayag, sa akong paghigugma ngadto sa akong isig kaingon. Unsa ang mga buhat nga akong ginahimo nga maoy epektibo kaayo nga pagpadayag nga ako usa ka tawo nga mahigugmaon o dinhi mailhan ko isip tinun-an ni Jesus. Hinaut unta mga igsuon, magmatinud-anon kita sa maong tawag, sa maong kasuguan sa paghigugmaay sa usag-usa. Kini si Bishop Joey, nagapasalamat sa inyong panahon o nagadasig ka ninyo sa pagpadayon sa pagpamalandong sa pulong sa Diyos. God bless you all. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.